Manggabis, tenan. Haleluya. Dalaygo ng Diyos. Kisay malipayon, musingit og haleluya. Praise the Lord. Praise God. Mura og kusog ang bulyum. Nya kusog akong tingog. Dalaygo ng Ginoo sulay tabuksan. Nagtuo ko nga ang tanan nga dinhi nagpadaugon sa pag-alagad sa Diyos. Walay nakapugong sa pag-ani aron sa pagsimba, pag-ampo tungod kay ang Diyos matinud-anon sa tong ginabuhi. Ang Diyos nagtubag na sa tong mga pag-ampo, ang desires ng singkasing nahibalaan sa Diyos, o ang Diyos dili pamakak, ang Diyos matinud-anon, ang Diyos nagtubag sa tanan na tong gikinahanglan. Praise God. Mag-ampo ta. Diyos nga labing balaan, Lord, alay kong kasawalay katapusan. Salamat Ginoo ning kagabion nga ikaw, Lord, nag-iusa ka namo ning dapita. Tungod kay ikaw ang Diyos Ginoo nga matinud-anon. Og salamat Ginoo nga ikaw naghatag ka namo og kusog, kabaskog sa lawas aron magpadayon sa pagsimba o pagdayeg sa imong ngalan, Ginoo. Dagang salamat, Lord, nga imong nahibaluan ang unsa namong gikinahanglan karong adlaw og tanang adlaw sa imong kinabuhi. Ikaw Ginoo na sayod, Lord, og salamat nga imong gitubag, imong gi-provide, Ginoo. Salamat, Lord, sa kalipay nga maghatag ka namo nining kagabion. Bisan pa, Lord, sa imong mga mensahe, ikaw magapanalangin. Anointing, Lord, sa matag-usa. Ikapa mataksing-kasing kung nauna, Ginoo, sa pagdawat sa mga pulong. Lord God, aron nga mong kinabuhi, Lord God, magkapalagan kanunay diya sa imong atubangan. Salamat, Lord, sa mga milagro nga imong himuon sa mong kinabuhi nining kagabion. Lord God, milagro tungod kay ikaw ang Diyos nga milagroso. Ikaw ang Diyos kigo nagtubag sa mong mapag-ampo. Bisan pa, Lord, sa desire sa mga kasing-kasing. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nga niya sa mong taliwala. Ikapa ang mataksing-kasing, Ginoo, ang tanan, Lord, nga katauhan, ikaw magapanalangin uban sa tibok mong pamilya. Salamat, ikaw ang Diyos, Lord, nga niya karon kanamo. Dalay kun kas wala katapusan pinang sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pagpakan ng Diyos. Hallelujah. To God be the glory. Praise God. Ang Diyos nalipay sa atong kinabuhi. Tungod kay aniyata karon nagapadayon sa pag-iusa, sa pagdaig sa ngalan sa Ginoo. O nga atong pastor, wala din he. O usana nga nagpamatuod nga dili tao ang atong gilagaran kundili ang Diyos. Nahigugma ta sa atong pastor, nahigugma ta sa Diyos. Og niya ta dini kay kalipay sa Diyos og kalipay pud sa atong pastor nga niya ta nagpadayon sa pagsimba o pagdayeg sa ngalan. To God be the glory. Atong nang gipadayon og pagampo ang atong pastor, tong gipadayon og pagampo nga sila magbalik gitugot sa Diyos nga magbakasyon atong pastor. Kay aron makita sa Diyos nga dili diay pastor lang atong kasunod-sunuron. Mauna nga malipayon ang Diyos sa atong kinabuhi karon. Tungod kay nakaplagan ta nga nagpadayon sa pagsimba o pagdayeg sa Ginoo. To God be the glory. Hallelujah. Ang atong mensahe atong kuhaon diya sa 1 King. Basahon sa nato ang 1 King chapter 18 verse 24 dayon ambak sa 36. 1 Kings. Tanawa sa sinyong Bible. Magdungan ta o basa. 1 Kings chapter 18. 18. 24, verse 24, o ambak sa 36. Okay, ready tanan? Atong basahon. And call the name of your gods. And I will call the name of the Lord, and the God that answered by fire, let him be God. And all the people answered and said, it is well spoken. 36. And it came to pass that Elijah the prophet near, and the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, let there be known this day that our God of Israel, and that thy servant, and that I have done these things at thy word. Okay? Sa 38, ibutang sa, okay. 38, tanawang 38. Then the fire of the Lord filled and consumed the burnt offerings, and the wood, and the stones, and the dust, and licked up water that was in trench. Nawatang ibasa sa 24.
ang title sa atong mensahe naging on prayers that brings miracles. Naay mga pag-ampo nga giingon sa Dios, be careful for nothing but by everything, by prayer and supplication and thanksgiving, let your request be made known unto God. Kanang mga pag-ampo, mao na siyang pag-ampo nga gi-promise na daan sa Dios. Naay pag-ampo nga giampo nato tungod kay gusto sa Dios nga atong iampo, pero kana siya daan na gaihatag sa Dios. Mao na mga prayer nga gi-promise na sa Ginoo. For example, mayong kang Ginoo taga ikog kabaskog sa lawas. Kay magnalagad ko kanimo Ginoo, taas nga kinabuhi. Mao na pag-ampo nga tubagon sa Dios kay iya man gi-promise. Naay mga pag-ampo nga Lord, gusto ko Lord nga sa tanang adlaw makakaon ko. Ato bago na sa Ginoo, kay mao man na siya ang basic nga atong gikinanglan. So kanang mga pag-ampo, naay pag-ampo nga level 1. Kanang pag-ampo nga gi-promise na sa Ginoo, given na siya. Igo na lang tayong nagpasalamat. Kanang mag-ampo ta dinhi sa prayer meeting, atong iampo atong pamilya, iampo nato nga atong mga anak, iampo nato nga makabayad tas tuition, makabayad tas kurente. Kana siya, nag-ampo ta, pero gi-provide na sa Ginoo. Kaya nga naman, it is the promise of God. Pero naay pag-ampo, naay pag-ampo nga nagkinahanglan og milagro. Kanang milagro nga pag-ampo, in times of need, kanang gikinahanglan. So naay pag-ampo nga, mag-ampo ka nga ang Dios maghimog milagro sa itong kinabuhi. Kini nga itong ibasa, usa ni ka challenge. Usa ka challenge, ingon pa ni Isaiah, I mean Elijah. Ingon ni Elijah, kung kinsay Dios nga mutubag, maoy atong alagaran. Misugot ang mga katawan. Misugot ang mga prophets. Prophets nga dili iya sa Dios. Kana nga challenge, ang baylo anak kinabuhi. Kung dili imong Dios mo imutubag, patyon ka. Di ba? Patyon ka. Sa ato pa dili na basta-basta nga challenge. Kinahanglan na siya og milagro. Naipart sa atong kinabuhi nga kinahanglan milagro. Kinahanglan yun nga iampo na to kay kinahanglan kayo sa atong kinabuhi. Atong iampo. Now, kung atong ipasa sa 38, nag-ingon niya and the fire came. Ug ang tanan nga gihalad ni Elijah para sa Dios gisunog. Ang atong tanahon, giunsa ka ni pag-ampo ni Elijah? Giunsa ka niya pag-ampo nga gitubag man ang Dios? Sa ato kang pag-ampo, ang atong pag-ampo ba hindi arataman sa prayer meeting, di ba? Kaya atong pag-ampo man ang usual lang nga pag-ampo ba? Tubagon man ina sa Ginoo kay saad man na sa Dios? Saad na sa Dios nga makakaunta, maayo tong lawas, magkapaiskwilat sa itong anak. Tubago na sa Ginoo, kutun kayo muna isaad sa Dios sa tanan nga nag-alagad sa Ginoo. Pero kung gusto tag-milagro, lahi na siyang pag-ampo. Naana siya insaktong preparation o naasa na insaktong element kung unsaon to pag-ampo pala milagro ang mugawas. Kana ba ang milagro? Lahi mo ang milagro? Ang milagro, kanang dili na makaya sa tao. Dili gid madakaya, wala gid kay contribution. Mo nay milagro kana bitang imposible sa atong kinabuhi. Kana magampo ka nga Ginoo, naon ta kay kwarta ugma sa pitsa 15. Lord, tubaga. Dili na sa milagro kay expected man kana man kay sweldo. Na dili na sa milagro, provision na sa Dios, di ba? Kana mga pagampo nga ingon ana, Ginoo, Lord, ayuha ko kay hilantan ko, Lord. Ayuha ko, Ginoo, tumarren ka og kwan para si tamol. Giayo ka sa Dios. Katong para si tamol, gigamit lang to sa Ginoo. O tools lang to siya, pero ang tinuod nga nag-ayo ang Dios. Ayuhon man kita sa Dios kay ngano, mao may saad sa Dios ang kinabuhi. Pero kanang bitaw mga imposible. Mao na siya atong tanahon.
Kaya daghan ba kayong imposible nga gusto sa nato mahitabo, di ba? Lord, gusto ko Lord nga makabaton og gwapong balay. Kunya kay kung tricycle driver ka ra. So kung dako balay niya kana ba yung balay gyud nga gwapo. So kana siya imposible sa imagination sa tao. So kung mahitabo na sa kinabuhi sa tao, yan pa, that is a miracle. Kay dili naman nimo matugkad sa imong funahuna. Ang possibilities ba wala na. Lord, gusto ko Lord na magwapa anak lugar. Mo imposible magin magwapa ko. Milagro naman ni Ginoo, milagro. Ginanglan ko Lord og milagro. Kano man gusto ko magwapa. Sige mangugag pangispiho. Munang marong batanawan nimo imong naong. Ayaw sad sige pangispiho kay makaingon niya ka nga. Unsa ba giniya? Mauna ba giniya akong naong? Di na ba gini mausap? Unya kay, mahilig sa kag picture-picture, selfie-selfie. Unya, i-post din mo sa Facebook. Unya, ugay mo like, masuko din ka. Ay, masuko lang, gusto mo like nga. Ang mo like, ato katurubang nakautang ni mo. Katong nakautang ni mo, mo like ito. Bisa pag di siya mo angay si mong naong. Bisa, okay, kagwapa sa akong amiga. Alam na, ikaw sa ganahansan ka, di ba? Ganahansan ka kay... Gidaik lagi. Pero, tinuod, imposible na siya lugar, imposible. Mauna siya nga, ang atong kinabuhi, duha man ang Diyos, o say, atong limitahan ng Diyos, di aratataman sa Jehovah Jireh. Ang Diyos magtagbo sa tanang gikinanglan. Pero atong nalimtan nga, ang Diyos is Almighty God. God is miraculous God. Atong kakalimtan, ang atong kinabuhi, taman ra sa pagtagbo sa atong kikinanglan sa tag-adlaw. Apan gusto sa Dios nga atong kinabuhi, naay mga milagro nga mitabo sa atong kinabuhi. Kaya kung atong kinabuhi naay milagro, ang mga katawhan nga wala mga lagad sa Ginoo, makakita nga atong kinabuhi, gipanalanginan pag-ayo sa Dios, imposible mitabo, apan hitabo sa atong kinabuhi, tungod kay nga atong kinabuhi, gamiton sa Dios, nga aron ang mga katawhan nga makaila sa Dios, mga lagad o magsimba sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan nga mag-ampo ta nga naay milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Milagro karang dili ma-imagine sa tao kay aron ang mga tao nga nakakita, mga lagad ug magsimba sa Dios tungod kay ikaw ug ako nga lagad sa Dios ug naay milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ingon ana. So kinahanglan ang milagro, kinahanglan nga dili tataman nga ang Dios magtagbo, ang Dios milagroso sa atong kinabuhi. Naay mga milagro. Ato matunan niya. Kana si Elijah, usana siya ka prophet, nga gipagawas sa Dios sa panahon sa King Ahab sa Israel. King Ahab sa Israel. Kay duha naman na ka kingdom, Israel and Judah. So dunay king sa Israel, ay king sa Judah. Kana si Ahab, King of Israel. Ang purpose nga nung migawas si Elijah is to let Ahab to know for his sins. Number one, para nga mahibal-an ni Ahab ang iyang mga sala, giremind siya ni Elijah. Ang ikaduha, so that the people will know that there is only one God. Usaray Dios. Katuray yung Dios ni Abraham, Isaac, ug Jacob. So maunay migawas si Elijah sa panahon ni Ahab, tungod kay sa panahon ni Ahab, grabe ang kasalanan. Sa kasalanan sa panahon ni Ahab, dunay dakong kainit, walay ulan. For 3 years, walay ulan. Tungod sa kasalanan sa panahon ni Ahab. Naunsa may kasalanan ni Ahab? Unsa iyang mga sala? Tanaw lang sa Chapter 17 sa 1 Kings. Atos ang tanahon. 17:31 paingon sa 33. Okay. Okay, 31 sa. 31. Wala, Joy? 1 Kings 17. Ano, okay.
First King 16, 16 dayo, sorry. 16. Okay. Okay. And it came to pass that if it has been a light thing for him to walk in the sins of Jeroboam, the son of Nebat, that he took to wife Jezebel, the daughter of Etbaal, king of Sidonians, and went to serve Baal and worship him. 32. And he reared up an altar for Baal in the house of Baal, and which he built in Samaria. And Ahab made a grove, and Ahab did more provoke the Lord God of Israel to anger that all of the kings of Israel than that were before him. Ang sala ni Ahab, tungod kay iyang gisunod ang gibuhat sa iyang mga amahan sa pagsimba og Dios. Nadugangan ang iyang sala kay nangasawa man siya ni Jezebel. Si Jezebel, dili na siya Israelites. Sa ato pa, nga unbeliever siya. O si Jezebel mao'y nagdala sa pagsimba ni Baal. Kanang Baal, mga imahin, nga bisag unsa, mananap, tao, mauna siya ang pagsimba sa Baal. So tungod kay si Ahab, nang asawa man ni Jezebel, nga dili tigsimbag Dios-Dios, nagsubra ang kasalanan tungod sa pagsimba og Dios-Dios. Ang buot ipasabot ni Ana, nga kung makigjuwentay ka sa dili magtotoo, madala nimo ang unsay praktis. Mawito nag-ingon ang Dios nga, be an equally yoke with the unbeliever, kay walay hiusaan ang believer o unbeliever. Mawito nang mag-ingon ta sa atong mga kabataan nga ayaw mo pag panguyab sa dili magtotoo. Kay kung dili magtotoo ang imong nauyab, madala karagihapon, matod pa sa Dios. Si Solomon, nga daghan kay kasawa, giignan sa Dios nga Solomon, ayaw lagi pag do not mingle, do not join with the strange women. So, pag nang strange women, wala na sa mga lagad sa Ginoo. Tungod kay, ang imong kasing-kasing, madala ragyo dito. Sa ato pa, ang partnership di ay, kinahanglan nga naa pareho ang inyong partnership, pareha mo nang alagad sa Dios. Bisan pa sa negosyo, ang imong partner wala mangalagad sa Ginoo, unya ikaw nang alagad sa Dios, wala gyapon na siya partnership uban sa Ginoo. So kinahanglan para dili madala ang imong heart sa unbeliever, kinahanglan nga ang imong partner nang alagad yun sa Dios. Maunay kasalanan nga dako kayo nga kasalanan sa kinabuhi ni King Ahab because of Jezebel. Now, si Ahab giremay ni Elijah. Atong basahon sa 1 King chapter 18. Okay? Chapter 18 verse 18. Verse 18. And he answered and have I have not troubled Israel. Matod pa ni Elijah, tungod kay nagkita naman si Elijah og si Ahab. Matod pa ni Elijah, and he answered, and have not troubled Israel, but thou and thy father's house, that in that ye forsaken the commandment of the Lord, and thou hast followed Balaam. Sato pa, dili si Elijah ang nag-trouble ni Ahab, but ang iyang pagsimba sa Dios-Dios mo ay nag-trouble sa Israel. Tungod kay ang Israel, walay ulan for 3 years. Okay. Now, tanaw na to si Elijah, tungod kay ang pag-ampo ni Elijah, naghimo magmilagro, tanaw na to kung unsa ni siya si Elijah. Kung matinud-anon ba sa Dios, masinugtanon ba sa Dios, atong balikan sa 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17.
Okay. 1 Kings 17, verse 1. I mean, verse 1, okay. And Elijah, the Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, said unto him, as the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, but according to my word. Verse 2. And the word of the Lord saying came unto him, get thee hence, and turn thee eastward, and hide thyself to the brook of Cherith, that is before Jordan. Okay, ipadayon. And it shall be that thou shalt drink the brook, and have commanded the ravens to feed thee there. Verse 4, asana. Verse 5, so he went according to the word of the Lord, for he went dwell and broke, and that before Jordan. Now, si Elijah, usa ka tao sa Dios, ngagapaminaw sa pulong sa Ginoo. By the word of the Lord. Matod pa niya, matod pa sa Dios, adto dito sa brook, adto dito, og biya dining lugara, adto sa brook, ay dito ka mo inom og tubig, og dito dunay magpakaon ni mo nga raven, uwak, ang magpakaon ni mo. Kung si Elijah, dili masinugtanon sa Dios, dili siya mo adto dito. Kay maayo naman iyang plastada. Pero gipadto siya sa brook para dito siya moinom ug dito siya mukaon sa gibahog sa uwak, di ba? Kung ingon pa si Elijah, kun di pa masinugtanon sa Dios mingon siya nga nganong uwak may mubahog na ko Lord nga, di ba? Pwede siya mangutana, Ginoo, nganong uwak may mubahog na ko? Dili gyud pwede nga eagle para arang-arang lang eagle. Kanang uwak kun kay bisag unsa man ito kaon ana, dabi pakanon lang ko ana og salin nga pagkaon, di ba? Salin nga pan og salin nga kay ang uwak nagdala og karni, nagdala siya og bread. Ambot asa to nga bikiri gikuha sa uwak. Basta kay ang Dios mga isoon, ang Dios milagroso nga Dios, ang Dios mag-provide. Kung ikaw matinug-anon sa pulong sa Ginoo, magsunod lang ta sa instruction sa Dios, ang Dios mag-sustain sa tong ginabuhi. Kung unsay gisulti sa Dios sa tong ginabuhi, buhaton sa Dios, bisan unsa nga rason buhaton sa Dios, tungod kay ang Dios matinud-anon sa tong ginabuhi, di ba? So nganong uwak mangyud mga igsoon, because nag-ingon ang Dios sa 1 Corinthians Chapter 1, verse 27, tanawa joy, please. Nag-ingon ang Dios, nga namang uwak igamit. But God has chosen the foolish things of the world to put shame to wise, and God has chosen the weak things of the world to put shame the things which are mighty. Ang Dios nagpili, gipili niya ang uwak nga mo-feed. Wala siya mamili og pinakagwapong langgam nga mudala. Wala siya magpili og tawo na lang unta toy nagpakaon para gwapong pagaluto. Sheep ang iyang nagpakaon, gwapong pagaluto. Apan nag-provide ang Dios sa raven. Raven ang gi-provide sa Dios usa ka uwak. Tungod kay ang Dios matinud-anon og dili siya mugamit sa tawo nga sikat na kaayo. Gamiton sa Dios ang mga tawo nga weak sa atubangan sa mga katawhan, apan strong atubangan sa Dios. Gamiton sa Dios ang mga tawo nga mahatag og kahimayaan sa iyang ngalan. Di siya mugamit og mga dagkong ranggo nga tawo. Di siya mugamit og mga tawo nga daghan kay kwarta nga aron ang ilang kwarta mo mahimaya. Ang gamiton sa Dios nga mutabang nimo, mufeed nato kun dili ang mga tawo nga dili inila apan iyang ginagamit sa Dios. Hallelujah. Usahay kay dili man ta magbali-bali sa i-provide sa Dios. Kung makinahanglan tag trabaho, mag-apply kag trabaho. Mangita manggig kag mayor nga mo recommend nimo nga si mayor. Ano na to pagpangita ni mayor? Naaman kay janitor nga natagbo, dili nimo gabali-bilihon nga katudang janitor, close kayo sa manager.
Naawa di aik samok-samok kay kapangita ko kaasa ko. Asa ko mangitag makarekomenda ko. Ang janitor nga gi-provide sa Dios, di mo kabali-balihon kay kasinamok ang janitor. Apan mao da itong gi-provide sa Ginoo aron mudala sa imong papel o gibutang sa lamesa sa manager aron ma-hire ka mao tong gigamit sa Dios. Busa ayaw i-look down kun unsa gi-provide sa Ginoo sa atong ginabuhi. Kay mao na ang provision sa Dios, kinahanglan kabaluta maminaw sa instruction sa Dios kung unsa gihatag sa Dios sa atong ginabuhi. Ato nang tan-aon nga kanadi ay provision sa Dios. Hallelujah. Bisan pa og magbid ka, magbid ka og daghan man ta mga contractor, di ba? Magbid ka. Mangita ta og koneksyon. Una man ta pagtan-aw ang koneksyon. Na dili man adto tanang koneksyon basta wala lay bribe, di ba? Basta wala lay bribe. Okay lang koneksyon basta wala lay bribe. Ang atong pagtaon ka tubig nakaduol to kinsa man sa project na gobyerno? Agwi si kinsa man na? Si Kuan. Kang Kuan man na? Kang congressman, mangita tag linya ba yata? Unsaon ato nga makaduol tang congressman, di ba? Ingon ana, nagigitagaan lang ka upuan, hilpir na hilpir dito nga gadul-dul nimo. Dili man nga, dili mo, awa di ako ito, pangitaon ako congressman. Sir, unsay mong tuyo, sir? Hawa si congressman akong tuyo, dili ikaw. Pero mauda itong katong hilpir nga lakaw-lakaw, mauda ito'y close sa congressman nga di mo kabali-balihon. Mauto'y provision sa Dios, so kinahanglan di ay mag-amputa, kinahanglan sensitive ta kung unsay i-provide sa Dios para nga atong maangkon kung unsay atong kikahanan sa mga pagampo, di ba? Ayaw. Ayaw ko'y ang Dios dili gagamit o mga sikat nga tao, ang gamit sa Dios katong mga weak atubangan sa tao kay aron ang Dios mao'y mahimaya. Kaya kung si Mayor nagpasulod ni mo sa trabaho, si Mayor man pirmi ni mo sa pasalamatan, di man ang Diyos. Di ba? Kada Mayor, salamat Mayor sa trabaho. Wala na maga. Salamat kay ikaw. Dili ang Diyos. Di ba? Usay kay ato manggod, dili ta mag-ampo o milagro, kay ato manggong gatanaon ang possibilities. Ma-apply kag trabaho. Di ko man. Titsir, may ako nahuman. Imposible sir, mahimo kong supervisor rin sa bagay. Titsir. Alayala pa ni titsir, i-assign sa bukid, primero. Sa bukid. Kamang-kamang sa bukid, di ba? Kamang-kamang sa bukid. Na, ali na lang ko eh. Kay, kung mag-apply kong supervisor, di sabi ko magawin. Imposible mas ikay mo supervisor ko niya. Wala ko'y master. Wala ko'y PhD, ano? Diba? Dili pa sa itong gi-interview nga, unsa imong nahumanday? PhD sir, PhD, grabe ha. Unsa nga pag PhD nimo? Kamal siya. Pass high school with difficulties. Nipasar ko siya sa high school with difficulties na PhD. Nakatong isa kay ikaw unsa may mo? Master lang ako. May na lang ka kay na master, lugar. Unsa may master nimo? Master of Arts in relaying information through exaggerated storytelling. Mautoy master. Master ito nga marites. Di ba? Mautoy meaning sa marites. Di ba? Gwapo sa kibla. Di ba? Master of arts in relaying information through exaggerated storytelling. Ambo to kinsa pa siya naghimuan ng meaning ng marites. Marites yun siguro gihapon. Di ba? Mauna siya. Nga dili di ay ang kasikat sa tao atong saligan. Ang atong saligan di ay ang Dios. Now si Elijah. Maayo gini si Elijah. Ngano si Elijah naka-perform og miracles all over Israel because of his attitude. Ang brook, nagpabilin ba ang brook nga naa? Wala. Niabot ang higayon kay drought man. Niabot ang higayon nga ang brook na nauga, nauga. Wala sa mingin, Ginoo. Nauga man lagi ni Lord. Nauga man lagi ni. Dili ni reklamadol si Elijah. Dili pres na to nga kung natay madawat Ginoo. Unsa man ni Lord? Imo kung gipasulod ani nga trabaho unya karon nagsira ang kumpanya. Unsa man nga nagsira man ni? Dili ingon ana si Elijah. Ang buot pasabot sa Dios nga hawa diha. Paglakaw na kay murag hayahay na kay maginhawa diha paglakaw. Ayaw na hawa sa imong comfort zone. Kay naay lain akong ipatrabaho nimo. Na ako'y giingnan. Kung ato ni padayon, na ako'y giingnan adto dito sa Sirapat. Kalang Sirapat. Katong iyang gantuan ganiya kay dito man to sa Jordan. Unya kanang Sirapat, tuwa sa taas,
Kung iya nang baklayon, kung baklayon niya sa akong estimate mga usa dua ka semana. Dili na siya sayon. Tungod kay baklay mo sa una, wala may sakyanan sa unang panahon. Wala pa kay karsada, di ba? So ni adto sa dito. Adto dito Elijah kay naa dito balo nga babae. Ika mo yung sila dyan nga, Lord, sa mga Lord. Nga nung balo niya babae, pag yun, arang-arang itong laki kayo magkatrabaho, kanyang balo nga babae, nabig mo trabaho ng baluha. Nga nung, dili, wala kit mangutana si Elijah. Ang attitude ni Elijah, masinugtanon kayo sa Diyos. Nga nung na imilagro siya ang ginabuhi, tungkol si Elijah, kabalo, maminaw, sa pulong sa Ginoo. Wala siya mingon, Lord, kanang, negosyante lang, Lord, akong atuan, kay pangayuan naman ako pagkaon. Nga nung balo mga babae. Kung sa'yo, mambalibad mong utagod. Pero mag-ampo, bitaw ka, mga batanong, mag-ampo nga, Lord, bigay ko, mauyab, Ginoo. Kunya ang nailahan niya, primero kay balo. Iyon siya nga, Lord. Nga nung balo man, Lord, ay, kumpiyansa. Kaya ka ng mga balo naman ay anak. Dawid ay igura ka nag-ila-ila sa yang mama o niya namin mga anak na ay. Di ba? Nagay mo balibad malagi dahil. Ay lagi pagbalibad. Ayon kay naay provision ng Diyos. Ayaw pagkumpiyansahin ng balo. Kaya ka ng balo, daghan nag-asit. Gagihatag sa Diyos. Asit, di ba? Asit, uy. Kumpiyansa mo na. O din eh. Mga idaran, naman na di man ng balo. Ya. Mga idaran. Naay-asit ng mga balo ba? Kaya nga naman, matod pa sa Diyos, ako nang giingnan ang balo. Ang Diyos, maayo kayog programa. Dili na siya nga ikaw lang mo ato dito, niya may balo, wagas, wagas, kausari, usan na lang ka lutuan eh, niya, mga matay na may, niya, pangayoon mo, wala mag-iunan ang balo ba? Nga naman, giingnan mangod sa Diyos ang balo. Sa ito pa ka ng mga tao nga gi-provide na ito para mag-uswag atong kinabuhi, tagbuon atong panginahanglan, giingnan na sila sa Diyos. Giingnan na sila. Muna nga sa atong pag-ampo, mutuog ita nga ang Diyos nagtubag sa itong mga pag-ampo. Ang atong pag-ampo, dili kay taman ra sa mga usual nga pag-ampo. Kina mag-ampo ta, nga na ay milagro nga may tabo sa itong kinabuhi. Mauna siya ang readiness ni Elijah. Readiness ni Elijah. Kini dayon Kristuhanon nga dili ready. Dili siya makaampo og milagro. Dili siya ready. Kana dayong prayer meeting mo anita dinhi, kina lang ready ta. Ready na ta nga mo ampo. Kay kung pag-abot ni ayak pagka mangayog pa sa ilo, dugay kay imong pangayog pa sa ilo kay daghan-daghan imong himong sala. Di na kakapil sa mga pag-ampo. Dili na. Mag-revival na mo sa imong kauban. Suprad ka nung kahilaka, mga brad. Ngayon ko pa sa ilo. Kinalan, ready ta. Manita din eh, ready ta. Di ba nga, matugo prayer meeting ka naman. Mangayon ko pa sa ilo sa Ginoo. Dili, uy. Ani ka din eh, kay mangayon ka pa sa ilo. Kala ito pang panahon nga nakasala ka, pangayon nagpasailo daan. Di ba? Sa panahon pa nga pagpakasala na to, kay makasala man ta. O, ginunta lang masayop. Ayaw nang makasala, kaya murag tinuyo mo nang makasala. Nasayop ta, pangayok pa sa ilo dito sa Ginoo. Pag anhi na to din, hey, grabe anointing sa Diyos. Grabe anointing sa Diyos. Ang desire sa itong kasing-kasing, gitagbo dito sa Ginoo. Wala pa ta makasugod o pag-ampo, gitagbo na sa Diyos. Naghulat ang Diyos nga mag-ampo ta og mga dagkong butang. Pero muramang yapon itong pag-ampo. Maurag yapon. At mabalik-balik itong pag-ampo. Wala ta may nga brad. Mas may karong magsabot ha. Kung siya gusto na itong may tabo, nga himuon nga milagro sa Diyos sa itong kinabuhi. Di ba? Mulibil up ba? Matod pa, mulibil up sa itong mag-ampo ba? Dili kay usual lang. Pagkaon, sweldo, bayad kurente, bayad tubig, bayad tuition. Di ba? Kanasig, itubag mo sa mag-ampo sa Diyos daan. Itubag sa Diyos. Pasalamatan na ito ang Diyos. Pero kung mag-ampo taong milagro, readiness, sama sa kinabuhi ni Elijah, tubagun sa Diyos ang mga pag-ampo para sa milagro. Now, na-experience ni Elijah tama
Ginispray ni Elijah ang provision sa Dios o ang milagro sa Dios. Dahil kaya ang anak sa balo, kamunulay tiwas uba pasa. Ang anak sa balo kay namatay. Di nag-ingon ang balo nga, unsa man ni Elijah? Silutan ginmini mo, apil akong anak namatay. Gikuha ni Elijah ang bata, iyang gidala sa taas, o iyang giampuan. Ginoo, ibalik ang kalag nining bataa. Ang tao dahil kung masiparit imong kalag, imong espiritu, wala na, patay. Diba? Kung dili lang masiparit ang atong kalag espiritu, buhi kita. Gibalik sa Dios, naka-experience og milagro si Elijah tungod sa iyang kabuutan sa pag-alagad sa Dios. Now, ang atong wali mauni. Ang atong wali mauni. Kaya introduction man to sa kinabuhi ni Elijah. Introduction to siya. Eh, tinood gina siya. Ang wali na to, kaya ang atong title, Prayers That Brings Miracle. Tanaw na to ang pag-ampo ni Elijah kung unsay elements sa iyang mga pag-ampo. Nga atong kupyahon. Pero kung ato ning kupyahon, kinilang kupyahon po na to ang attitude ni Elijah. Okay. Balik sa 36. First King 18:36. Karabi taong kasagara yung chato, mukonform magunta sa standard sa kalibutan. Mawi itong hadili na tagaampo o milagro, pananglitan, idara na ka. Sakit na imong hawak. May yung nasa nga, sakit akong hawak. Siyang ay nani naginig ka idaran. You are conforming to the standard of this world. I-conform ka nga ang mga idaran, sakit hawak. Sakit naman akong tuhod. Ay, yung anak na ginagkaidaran, sakit ang tuhod. You are confirming to the standard of this word. Diba? Standard mo sa kalibutan nga. Inigkaabot ni mong sa isinta, sakit ni mong tuhod, sakit ni mong hawak. You are confirming to the standard of this word. Apan kung dili ka mo conform, gusto kang milagro sa Dios, nga ligon ni mong tuhod, ligon ni mong hawak, ligon ni mong mata may pananaw, you are praying for the miracles of God. Ihatag sa Dios kay para man sa paghimaya sa ngalan sa Ginoo. Dili pa rin na mahimaya ang Dios nga imong iidad o tsinta niya, maayo pa kayo tindog, maayo pa kayo mulakaw, maayo pa kayo simba, kay gitagaan ka sa Dios o bagos. That is miracle in our life. Do not conform to the standard of this word nga inig kaidarani mo, daghan na kayo taghaplas nga gada doon. Nadili mo na dautan ng haplas kay proteksyon man yapunas hangin-hangin. Apan ang Dios mo'y atong alagaran, mabayo nga Dios o milagroso nga Dios. Praise God! Mao na nga kung magkaidaranta, do not conform to the standard of this word nga ang mga tigulang, bako na kayong ninakuan, kinahanglang istret kay mga lagat sa Ginoo. Praise God. Gusto sa Dios nga daghag milagro ang mahitabo sa itong kinabuhi. Diba, ganahan kay kung din hirapita. Nakulangan na ito isa ka senior, kay nilarga mo kung ito isa ka senior. Nga tig-amen. Tig-amen nito? Wala. Wala siya karon. To God be the glory. Nawala. Ang uban, wala ko kabalo. Kung nakakuha pa sa ito silang bisa. Kung ambot on siya bisa. Kaya nga nung wala sila karon, di ba? Maubito nang gingon ni Pastor, nga bisan pa og mga tigulang ta. Taas na itong edad. Pabilin kita ng mga lagad sa Ginoo. Magkita-kita, kita magsimba sa Dios. Kay ang kaligun sa lawas, milagro na nga ihatag sa Dios. Kung may edad kang sa isinta, sitinta, utsinta, ligun pag-ayo ka ni apakadin ni Pirmi nga mga lagad sa Ginoo, nubinta, milagro na nga ihatag sa Dios ng ginabuhi. Mao na itong iampo, milagro. Dili ta mo conform sa standard nga pagka senior citizen, ala na. Pag minupos, wala na. Standard of this word mo na. Ayaw pag surrender. Bisan pag minupos, tanday si mong bana. Bana lang. Oo. Do not conform. May unay ka nga, dilin ako, oy. Wala na, magtagsa na lang may kwarto ani.
dinin lang ko sa gawas, kaya lala, tigulang na ta. You are confirming to the standard of this word. Apan ko ikaw, mga lagat sa Ginoo, tagaan ka, og milagro sa Dios nga ang imong lawas, lagsi kayo, murag patanon. Para sa Dios, di ba? Para sa Dios. Dili kay, bisag sa isinta, ligo ni mong lawas, pero dili para sa Dios. Nadi katagaan sa Dios, ana nga milagro, di ba? Tanang para sa Ginoo. Kaya nga itong pag-alagat sa Dios, pang Ginoo man eh. Balik ta sa atong wali. Ang atong wali naa sa verse 36. Isa, o mo yun. Ang masahon. Naa diha ang upat ka elements o prayer for miracles. Naa diha ang upat ka elemento. And it came to pass at the time of offering of the evening sacrifice that Elijah prophet came near and said, Lord of God, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that you are God of Israel and I am your servant. Okay, number one, nga naa sa pag-ampo sa milagro, that you know your God, that our God is the God of Abraham, Isaac, and Israel. Kanang Israel mo na si Jacob. Isaac, Abraham, Isaac, and Jacob. Nga nung gimention mo na ni Elijah because the God of Abraham, Isaac, and Jacob is the God with, I mean, the people with covenant from God. Nana siya saad sa Dios for all generation. Mauna nga, kung mag-ampo ta, nakailata kung inside Dios nga itong gialagaran. Ang atong Dios gialagaran, Dios ni Abraham, Isaac, o Jacob, let it be known this day that you are God of Israel. Number one, to let people know that there is only one God, the God of Abraham, Isaac, and Israel. Number one, nga naa sa pag-ampo for miracles is to let the people know that there is only one God. Diba? Number two, that and I am your servant. Ang milagro di ay, kung ansay imong giampo nga milagro, kinahanglan ang imong milagro nga naampon, muila ang makatauhan nga ang imong Dios, Dios nga buhi nga Dios. Ang milagro nga imong giampo, mailhan nga ikaw, servant sa Dios. Kung magampo ka og milagro, for example, naay bidding. Pero tan-aw nimo sa bidding, mura og layo ra ka sa may lag class A imong kwan, imong license, tabi og class C. Ka? Layo ra imong class, pero nag-appeal ka og bidding. Lagi qualify ra gyapon. Qualify ra gyapon imong bidding. Kung ang imong pag-ampo nga makadaog ka tungod kay nagdala sa ngalan sa Dios. For example, mayon ka nga ni-appeal ko pag-ampo. Brad, o mga ni-appeal ko ampo, nag-appeal ko aning bidding anuman para mailhan nga na ako'y Dios nga gamhanan. Di ba? So naay possibility nga i-grant sa Dios tungod kay ang imong pag-ampo sa milagro para nga mahimaya ang ngalan sa Dios. O usab, mahibalaan nga ikaw servant sa Dios. So number two, to let the people know that you are servant of God. Okay. Number three. And that I have done all things at your word. Ang ato di ay mga pag-ampo kinahanglan based on the word of God. Pinaagi sa pulong sa Dios, nahimo ang milagro. Di ba? Nahimo ang milagro. Tungod sa pulong sa Ginoo. And all these things at your word. Number three, mao sa ikatulong nga elements of prayer. Na, verse 37. Hear me, O Lord, that these people may know that you are the Lord of God, and that you have turned their hearts back to you again. Number four, so that the people will turn their hearts back to God. Okay?
So ang upat na elements sa prayer for miracles, so that the people know that there is only one God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So that the people know that you are the servant of God. So that the people know that by the word of God, the miracles happen, so that the people will turn back again their hearts to God. Sa diyang na ay milagro nga naitabo sa imong kinabuhi. Ang imong silingan, makaila ka nga naa kay Dios. Sa diyang nag-ampo ka nga Lord, tagay kong daghang kang kwarta Ginoo. Pag-abot sa imong kwarta, mailhan ka sa imong silingan nga gipanalanginan ka sa Dios. Mailhan ka nga ikaw alagad sa Dios. Dahil biog na kay kwarta. Isog na kayo ka. Kay daghan mo magkwarta. Lain pa ning kwartahan kay isog. Isog. Kamot na ning kwarta. Og na ay kwarta. Mulag ka isog ang tawa. Kanalagi og dili ka kabalo nga ang kwarta di ay iya sa Dios. Mao na siya. So that the people will turn back to God again. Natanaw na to. Kung nahitabo pag gina siya. Balikan na to sa pag-ampo ni Elijah sa bata, katong namatay nga bata, atong balikan. Sa verse 17. King First King Gabon. Chapter 17 verse 24. And the woman, sadyang nabuhi ang bata, and the woman said, Elijah, now this I know that thou art man of God. Eh? See? Sa pag kaya mo sa milagro nga nahimo ang bata, na nabuhi ang bata pa usab, ang babae, the widow woman, I know that thou art man of God. Ikaw tao sa Dios, and that the word of the Lord is thy mouth, in thy mouth is truth. Diba? Kung imong adto na to sa pagkahuman dito sa 18 verse 39. 18 verse 39. Now, sa diha nga gi kaon sa kalayo ang halad. Unsay giingon? Now when all the people saw it, they fell on their faces and they said, "The Lord, He is God. The Lord, He is God." Sa ato pa, ang purpose di ay nga himuon sa Dios ang milagro sa atong kinabuhi para mailhan nga ang Dios nga atong gilagaran, Dios nga buhi. Og mailhan nga ikita nang alagad sa Dios. Ug ang mga tao mituo nga ang pulong sa Dios nga atong gilagaran mahitabo gayud ug ang mga tao mangalagad sa Ginoo. So kinahanglan nato nga naay milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. So kinahanglan nga atong mga pag-ampo mo level up, mag-ampo ta nga naay milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang milagro mudala og kaluwasan sa mga tao, di ba? Nagkaluwasan sa mga tao. Now, ang Israel during Ahab time, na ay curse, na ay drought, tungod sa sala. Ang sala nila, idolatry, and the people of Israel worship Baal. Ang ulan wala gibalik sa Dios samtang naa pa ang mga nagsimba og Dios. Sa diyang gikaon sa kalayo ang halad ni Elijah, ang mga prophets of Baal nga 450 gipatay tanan. Kinsa nagpatay? Dili man si Elijah ang nagpatay, dili man si Sarah. 450 guto. Musukol pa lang tuguban basi si Elijah ang matigbasan. So, diba? Tungod kay tuwa dito ang mga Israelites. Ang Israelites tuwa dito nagtanaw kung kinsay tinuod nga Dios, si Balaam, si Baal o ang Dios ni Elijah. Ang Dios ni Elijah. Gipatay ang 450 prophets of Baal.
And the people turn back their hearts to God. Og ang ulan gibalik sa Dios. Sa ato pa di ay, sa atong kinabuhi, para mubalik ang ulan sa Dios, kinahanglan nga hinlo ang atong kinabuhi. Hinlo. Sama sa kinabuhi ni Elijah, gihinloan sa Dios. Makaampo ta og milagro, makapangayo ta og mga milagro sa Dios sa diyang atong kinabuhi, hinlo atubangan sa Ginoo. Praise God. Pero kung limang padayon ng pagbasa, si Elijah nakadagan. Wala mo kapangutan ng anong nakadagan si Elijah? Sige ko kuna-una ito. Sige ko basa. Lord, nga nung gay, sa milagro nga nahimo ni Elijah, sa paghalad, gikuha ko sa Dios, gidawat sa Dios. Sa walay ulan, pagbalik sa ulan, nag-ampo si Elijah. Bibalik ang ulan. Pagkahuman, nga nakita niya sa Jezebel, midagan si Elijah. Sige ko una-una, nga nung midagan man ka si Elijah. Di ba? Nga nung man nga, milagroso kayo ang Diyos. Grabe ka, grabe ang tubag sa Diyos. Kung ay mong basahon pag-ayo sa unahan, ako nakita nga si Elijah, abi niya o humana ang iyang buluhaton. Abi niya humana. Abi niya katong mga milagro, okay na Lord, I am finished. Imong pasaw na siya nga, Lord, it's enough. Take my life. Ingon siya. Ginoo, kuha ang akong kinabuhi. Human ako. Gusto na day si Elijah mubalik sa Dios. Nga nung midagan man siya ni Jezebel, dili siya gusto nga patyon sa mga tao nga dili iya sa Ginoo. Dili siya pwede, dili siya musugot nga patyon siya sa mga dili believer. Gusto niya nga, kuhaon yang kinabuhi ang Dios gyud mo kuha. Tanawa si Elijah ug unsa ka close sa Dios. Grabe kay si Elijah. Grabe siya ka close sa Ginoo. Ginoo. Midagan siya gingnan sa Dios. Nagunsa man kada Elijah dagdagan man ka. Wala pagkaon sa ba sige gutom. Usay gutom siro makadagan kay gigutom ba. Dagay pagkaon sa Dios. Wala pa man. Bisan pa dig mangayo ka man yang Dios Ginoo. Humana Lord. Nakabuhat nako Ginoo. Dagan akong nahimo simbahan Lord, kuha akong kinabuhi. Bisan pag manghanyo ka sa Ginoo, kung wala pa di mahuman imong bulaton, ignon ka sa Dios. Oy, awa diha, ay napay dagan imong bulaton, wala pa mahuman. Mawit ang mayon na itong pastor nga, ignan nga wala pa mahuman ang imong trabaho, kay ang Dios muhatag ni mong mga milagro sa imong kinabuhi, gamiton ka sa Dios pag ayaw. Wala pa mahuman. Si Elijah na yun human na, pero wala pa mahuman. Tanawa ang sige ingon ni Elijah, Lord, kuha Lord akong kinabuhi. Ay sa, kay dagan pa imong trabaho. Pero, gitubag ba sa Dios yang pagampo? Gitubag sa Dios. Si Elijah gikuha sa Dios, wa magi kamatayon. Di ba hayaay kayo? Usay makahuna ko nga Lord, kanang kuhaon mi Lord kanang rapture ba? Gapaminta man sa siguro ning una. Lord, kalami pa kay sa kinabuhi ni Elijah. Gitubag sa Dios. Kuha Lord akong kinabuhi, pero gikuha sa Dios nga buhi siya. Wala mamatay si Elijah. Gikuha sa Dios, gisuyop sa hangin. Gitubag sa Dios yang close kayo si Elijah ug ang Dios. Sa ato pa di kinini atong kinabuhi, kung maka-close lang ta sa Ginoo, walay imposible sa Dios. Ang tanan posible sa Ginoo. Buhaton sa Dios kung unsay desire sa pagkasing-kasing. Kaya ang Dios buhatan kayo kung unsay iyang gisaad, iyang ihatag sa atong kinabuhi. Lalay ko ng Dios walay katapusan, busa dili ta muundang sa pagsimba. Pagdaig sa Dios kun kaya ang Dios maayo kayo sa atong kinabuhi. Kung unsay desire sa atong kinabuhi, dili na malimtan sa Ginoo. Kung unsay imong pag po dili na malimtan sa Dios, dili pa panahon nga ihatag sa Dios apan dili makalimot ang Ginoo sa iyang gisaad sa iyang kinabuhatong kinabuhi. Ug sa atong mga pagampo wala makalimot ang Dios, muabot ang higayon nga tubagon sa Dios sa atong pakinanglan. Tungod kay ang Dios maayo, buutan kayo sa tagabi. To God be the glory, hallelujah. Praise God. O Lord, salamat sa imong kayo. Lami kayo ang kinabuhi ni Elijah. Muna makaingon kong Lord, kung kwaon may nimo, lami kayo ka ng rapture. Siguro ang uban, wala pa mo maka huna-huna unsay rapture, pero ang rapture mo'y lami kayo. Muna nga ayaw kayo pag-alang-alang, pag-alagat sa Dios kay lami kayo ang rapture. Bas hindi ay ugduol na. Mamasin lang ko. Kay wa man gingon sa Bible kanusa. Bas hindi ay duol na. Ang ato rabang generation mo'y kaangid-anggid rabang itong generation.
mga bitaw na agang kamang mga batanon, pag una na mapagayo, magbinyo pa ba mo o dili na? Narabay kayo sa Bible nga, alaot man itong mga burus sa pag-rapture. Wala ko kayo kakuha na nga nung ang burus. Dili man, alaot man pagka-rapture. Siguro, mabungkag iyang tiyan, kaya ang bata ma-rapture man, niya siya kung wa siya mga lagad sa Ginoo, mabilin siya nga buslot iyang tiyan. Wala na sa Bible. Ako sa nang ginawa na. Ako sa ginawa na. Kaya naman yung gingon. Mauna nga mga bata noon, dubligid atong tirada. Muminyo pa ko uli na. Unsa man ba, Lord, mga lagad ang magpastor pa ko, Lord, o dili. Unsa man, Lord, basta kay ikaw, Ginoo. Mauna akong pangayon sa imo, Lord, nga ikaw, guniti akong kinabilo sa walay katapusan. Anag yun? Anag yun ang pangalagad sa Ginoo. Huwag i-alkansi na ito ba? Huwag i-alkansi. To God be the glory. Magampo ta. O Diyos, nga labing balaan, Lord, alay kong kasulay katapusan. Salamat, Ginoo, niling kagabion nga ikaw, Ginoo. Aniya sa pong taliwala, Ginoo. Tagang salamat sa kalipay, ibutan sa mong kasing-kasing. Ang imong mga pulong, imong mga saad, Ginoo, imong ibutang sa mong kasing-kasing. O Lord, imong pagbuot, Ginoong Isus, nga mag-level up ang mga pag-ampo o pagsalig niya kanimo. Dili lang ka ikaw ang Jehovah Jireh, apan ikaw ang Almighty God. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nga naghimog milagro sa mong kinabuhi. Lord, pag-imlo lang mong pag-ampo nga daghang milagro, may tabo sa mong kinabuhi. Aron daghan pang katauhan mo dool sa pag-alagad kanimo. Makaila, Lord, nga ikaw ang among Diyos o kami, Lord, imong mga anak. Lord, salamat, Ginoo, among pag-ampo nga mga milagro maghimo sa mong kinabuhi. Ang tanang pamilya nga na dinhi, Ginoo, milagro, Lord, may tabo sa kinabuhi tungod kay ikaw ang Dios nga magalagaran. Ikaw ang Dios nagtingon ka namo nga ang milagro may tabo. Basta Lord, ikaw, Ginoo, ang Dios nga buutan kayo sa mga kinabuhi. Dalay kun ka, Lord, sa wala katapusan. Salamat sa tanan. Dalay kun ka pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Praise God.